Kita na nila yung magpautang nga niya may magpaubos. Dili ay, ang sayop ko niyo pre, kay kung wala pa ko pagpanghuam nako, kung wala pa ko nimo tagaay kwarta, di unta na maglabad na mong oo. Sakto gi pre. Sakto lagi. Wa ta nimo tigaay siya pre. Sakto, say sakto. Sabi mo ugma biyag kang bayad. Ayo naman. Pre. Naam lagi ka. Naalay ko pre kay na ako tuyo nimo pre. Basta ikaw ra usar gyud. Ako rin yung sarap pre, wa kuan. Kumusta naman to si Pretolets? Wala ko ka bantay nga naman pre. Ay nga, wa dugay nagugom siya ka una ano siyang utang inoon nga pila naman ka tuig. Uy, katugay na itong utang, wa ka mabayri. Mao ni nga. Tahakan ko pareha. Tahakan na yung tao. Ay nga, kumpare mo, nadaot na siya busy yung talpak pre. Mao ni kadaot lagi kay siya may kay pagpananghid din ako nga mao na di nga karon ting bayad na wa di na kauna-una. Samtang tahanan, ako'y makautang mo pre. Di na may tabo nga. Di ko mabayad eh. Saan ko anong adlaw? Di hadayon, bayad yun hadayon. Kumpare mo, una tahanan di ay. Ya, naam lagi unsa may tuyo nimo day? Yari ko pre, kay ka na ang lain lagi ko lawas pre. Yung okay ko pa'y tambal pre. Hanya ta ko mo sa kalibo lang pre. Taya. Ay di mta sama na kumpare na tunon samtang sa pare tulis. Wag ka bayri ato ni Wa na ka na oy. Ayan, wa na. Sorry kumpare na to nga. Sus. May kay mo sugod niya hantod sa katapusan. Kalimtan na lang sus ako pre di ko inaana pre. Ug ako mo saad yun na. Tao may pagkatao ko ta kumpare pag yun. Sa paano wag gid sinuuna day. Ako pre ang yo ko pre nakapik kid ko pre nya ilawas ako pre. Yubo ko gihutoy ko gabi ko tupit mo tambal. Mawanya sa may kuan mo day gyud. Sa kalibo lang punta pre ba kay kana ang kukupay tambal pre. Usam. Yasan. Usam nito. Basta ikaw bro, muhatag ka rin ako. Ugma na yung pre, bayad ko ni mo ana pre, kaya ang akong kwarta pre, hapon pa man mabot. Nya, tambal kumpare ni mo nga, wag tayo tambal. Ni kayo, kay kong lawas mo. Okay ra bro. Ayo, una yung mayo ay ako pasigig. Sabjit ta pareha na kumpare na to, yun usam ni kuya. Lagot ko una ko na ni. Uy, ayun na tuwa na yan. Ay ko na. Waron ko lain sa siyo na pre kinila sa. Balim din. Salamat kini pre. Mibo wag yung lain sa siyo pre. Ay, kapin na na, waron yawat na matiwasan na sakit mo. Ang tubo ani pre, 200 sa pre, kay mabiyang ka pre. Siyempre, wa ko maguna-una ng tubo. Ang importante, nga moilis lang yun. Oh, natural pre, ay mo bayad dito ano, may sama tang pre tulits nga nadaot sa pasampak, out kanang nadaot sa talpak. Kana lagi, basta moilis ikaw ma. Oh, ugma pre, bayaran ta kani akong gihuam nimo. Sige, mas mainon kay ako sad atuos to na ko si pretulits kay Puto paninglon? Paninglon nimo? Paninglon. Ako yung nahinunta kay ug babayaran ka, punan na nako. Sige na. Basta kay ugma nilis ikaw ugma na kaya yung gawit pre. Isan ta na yun. Doon na ba sa ilang pretulits? Ang kanaharay. Kut bang animal na ko bre. Murag gikuto. Wa gyud na una. Apa? Wa pakikita. Patad lami yung sus. Dula. At dugit nagkutang pa. Nagkuag uod sa kung tanong ma. Hey! Kaya, kumusta pre? Saan may tao ni kayo wag. Okay ra ko pre, wa ko problema pre. Gaya na sa imuhang wag ka ko na hunda pre. Unsang taon ka pre, kapilat ka ine pre nga. Ang tao ganing di mbayad, wala pa na ikabayad. Gaya mo sa kitag-usan, nagsiging kagbalik. Makahuna unta ka nato ang utang unta. Ako nang nagayag o anesos pila na to katuig imong Pre, ako pre, kamao ko man huna pre, wala sa jud ko ikabayad. Ang problema sa nimo gud, nagsikag balik-balik di jud kakahuat tus yung balay jud. Usa man tao ka. Kamao na am ta ko yung huna ka. So wa kay mahimo ko ang tao. Sus bisa pag mag-abo ta sa barangay pre, wa kay mahimo. diha kita paingon ana pre.
Mag-abot kita sa barangay. Isa pa mag-abot sa barangay pre kay ang kanang barangay pre. Wa gyud nay mahimo kun ako, wa ko ikabayad nimo. Sa taon ka magsigim ka pamugo ana. Wa ang ginano pamugsa ng uban siguro tao rin si pangutang nimo nga. Wa siguro no paningla siguro ako rin sigano paningla. Unsa mo? Kadapat unda kanang tanan mang nangutang nimo. Imo na pabayron. Unsa mo tao ka nga di kay ako rin sigano nimo grumbo. Unsa biya tao kay? Kita na nila yung magpautang ano yung may magpaubos. Dili ay ang sayop gud nimo pre kay kung wala pa ko pagpanghuam nako. Kung wala pa ko nimo tagaay kwarta. Di unta na maglabad nimo oo. Sakto gi pre. Sakto lagi. Wa tanong tiga siya pre. Sakto, sakto. Sabi mo, ugma biyagi kang bayad. Mao na gani, mao gani ana ba? Ngana, uma siya bayad. Nasa, nagpasabot nga nasa kwarta. Ako wala pa mo dyan kwarta pre. Wa gud ko'y trabaho. Unsa gud taon ka? Grabe sa kaay pati nitong dugayan, unsa man tao ni. Unsa ako nakauna ako pre nga dugay na kay pre nagununa mo kay ko nga ang tubo untay unahon lang ako data. Unsa wa ko kay data? Ako lagi pre, wa ko makunahon na tubo ang importante kung tagam oiles parehan niya nga saan siya ugma. Di pre. Dapat unta pre no mao tay butang mo si aling patakan ba? Dapat ka magpasalamat ka nakatabang ka isa imong isig ka tawo. Labi na gyud ako nga pususo kumpare nimo. Ayo di mo. Para ka duha. Sakto gid pre. Dapat juga pasalamat jud. Ako sino may himo na ning kuan, lakaw na lang koy. Lakaw rin to. Ha pre, ikaw asam ka. Pre, ade kuy pre. Lotang ra pa kay ha. Sus. Itan ko buhi ah. Kita pagi tangan, kita hingan lag. Boy ayo. Sus, may panisista. Sus. Paita, may pangsista bisisan tunaw. Nindot ra gyapon kayo paminang tingog. Katong ako nga kumpare. Pukti nang dugayaw ako na nagsalig lang kay kumpare. Pila na katuig. Bida. Ako hinimong maot. Katusang usa. Lang bayar makatong maon sa kay tinuod. Sayo sige ko ngano kita sa ako sing tigaan sila eh. Kanta lang ko niya ako kay ubos nila. Indot ng kanta kinumdum ko ni sa una ka. Ako magkumpare mga maayo pa kay tao karon. May ayo. Pre. Huy. Pre, sunod lagi ka. Yapas ko nimo kay ako atoon si Pretotong Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Takantam gay na kay pura mong nagkainit tayo na may mayo aning tungod sa ining akong utang. Duda sa ko. Dito nagkuy-kuy kraba mo Pretotong pag adto ninyo sa akong balay. Basin unsa niya imong istorya dito. Labo para kang palautang ang kupareha ka. Sa palautang. Taka mo lang ko gisulti-sulti. Tabi-tabi balita naman to pagpilapil na. Tanawa ko no problema pa na. Nagsigim gin nagkantakantaw. Mawala na ang utang mo. Ikaw sip-sip ra ba kay ka? Sip-sip ra ba kay kang pasya ka? Sip-sip. Sa buto no ang layo ra sa kani pare tutungoy. Daghan pagkwarta, unay problema ikanta-kanta ra, nindot magtingog na pay talent sa daghang talent. Ikaw, usa may mahimo nimo. Ikaw, mapagi Kanta lang? Ay, kanta si sista. Wa kamao sa ko anay. Siya tira ka mo kana. Ikaw siguro mo di kamao. Katong kumpare ikaw siguro may talent siguro. Pagkuntas ko mo, pahumi ko ni kamao ba ka? Wa ko anay. Kahapon lamang sa kumpare ko iuwaman. Magiging mo. Ni apas ko nimo pre niya ni sunod. Sip-sip juga kayo, sip-sip juga kayo. Garuhan na ninyo kay Goyo nyo day. Ni Ari ko kay gusto ko nga pati mo kayo ang imong pag-adto ganas balay ko. Ko gusto magkainit tayo tama nang ni Ari sa ko kay prindan si ko ning karawasan. Ito siya pre niya. Di na ko siya nga, may kamukanta, daghang kag talent, may kag tingog. Sino ba makikindi pag hindi mo makikindi? Tinuod na sakto rin iyang gingon. Makikindi. Kumpare san nga. Sakto ko taon. Usad. Kung parte lang sista kanta. Layo ra kay na ko isa naong lang daano para makita bisay ka. Naong gopo lagi ka. Pero di ka kamamkanta. Di ka kamamusista. Daghan pagkwarta, utangan ka, di ka mambayad. Taon mo sa Kadungo kay kasong kanta rog nindot kay balabuan ako yab. Awa ka. Paminaw ngayo. Sa kanta mo. Hindi ko kayang tanggapin.
Bibi. Tanaw imuhang gara-gara. Basin day og maluoy ko, di na lang ko kauna-una mo paningil. Di ko kayang tanggapin. Kayang tanggapin. Ikaw, panginaw akong tingog. Palabuan pa ko tayo mong kanta. Di na yan. Ayaw di ba? I need a bad romance. Oh, I need a bad romance. Yapag sa ni Sista Hapon. Dalawang beses na yan! I need a bad romance. I need a bad romance. Mo na yung hambog mo. Tik mo rin ang kantahan mo. Saan ang pagka? May Ayan yun nga sa di nga di ka mukhang 40 min. Dahil sus, kamo nagsimo po hinaway. Ang natural lang yun na mayabag ang tiyo. Kaya kinig sa pretty sa yabaga, liwat mo kinasa. Nag-iyak. Sa yabag, tarong kanta na to, anak. Yabag na. Ikaw mo yung Ay, yabag yun na ay. Yabag yun na ay. Liwat yun na ni mo. Kaya pretty yun na pagkayabaga. Ganin nagkuskus ka naman, kuskus ka mayo. Na yabag lang apel akong tingog. Kaya tungkol yung sis sa pretty yabaga. suko ba ka niya? Yabag. Yabag ha? Biniha. Sa yabag. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.